tigpalanog sa kabubuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Puwersa, 12:15 sa dial sa inyong mga radyo. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa talaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maigsoon mayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Dunay panultihon sa kaalam, non potest esse diuturnum qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung waas ka matuuran ni pasukan. Mao may nungdanon kayo nga sa atong pagtuon gigasahan ta sa Dios og divine revelation, ang balaang kasulatan og ang holy traditions, mga puong sa Dios nga wa na ma-record sa balaang kasulatan pero gisaw-saw sa mga pinilan sa pulong sa Dios. San Juan 3:34, kamo nga tinugyanan sa pulong sa Dios, magasulti sa pulong sa Dios. Mga pulong sa Dios nga naay gisuwat na, pulong sa Dios nga wa masuwat, nga gihambil o gitipigan sa simbahang Katoliko gipadayag para sa kaluwasan atong oblihan sa pagampo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios langitong Amahan, pinagi sa ngalan ni Jesus among gipangayo ang imong gasa sa kahayag sa among salabutan og mga pong gikan sa imong kabubuton o Dios. Losa usab kami sa katalagman sama sa linog, baha, mga pagbuto sa bulkan o mga dagkong sangka karon sa mga nasod nga nagubat sama sa Russia ug Ukraine, Iran o sa mga Israelitas. Hinautunta nga ang gahom sa Dios, Salmos 46:9, ako ang Dios mo ra ang bugtong magkapahunong sa gubat. Mananangayo kami kanimo Ginoo nga imong ugdaon ang kayo sa gubat o pulihan sa mabugnaw nga gasa sa kalinaw. Ug amo sang ipangayo ang panabang ni Santa Maria Birhen nga atong mahal nga inahan nga kanunay nga atong mga kalisdanan, nga atong mga pagkinahanglan, atong itugyan ni Birhen Maria nga atong inahan kay iyan ang isulti siyang anak ug siya dili balibaran. Kini atong gipangayo sa ngalan ni Jesus sa panabang ni Santa Maria Birhen nga atong inahan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon niya uban ka nato karon ang atong mga Catholic faith sharers o doon na sa guest sama ni Brador de la Casa, ang Master of the Bible Contradiction. Niya usa sa itong mga guest karon mao si Jimol Borges nga nabantog nga usa ka orador ug tigpamahayag sa mga pakigpulong nga katilingbanon naa siya sa Tangki, Talisay City, Cebu, si Jimol Borges. Unya sa di pa nato sila ihatag ato sang pasiuna may tungod sa kagawasan kay sa ulog man ang atong nasod sa Independence Day. Ya kanang Independence Day sayon kanang litukon pero ang pag-ugmad o pagpalutaw gikan sa mabangis nga bagyo sa gubat, mga dugo nga naiagas ug panahon sa pag-antos sa mga ginikanan, mga bata, nasirhan atong mga eskwelahan, nasirhan ng atong mga restaurants, ang uban gani nasirhan ng simbahan. Pero nagpadayon kita sa makanunayon nga pag-ampo nga ang Dios magahatag natong kalig-on o bisan paniana nga gipugsan og daghang mga kinabuhi, daghang dugo nga miaba sa atong mga bayani mo nang nagsaulog ta sa adlaw sa kagawasan. Ang Dios manalangin kanato, yampo nato ang makalag sa mga kaigsunan nato nga mipugas silang bugtong nga kinabuhi tungod og alang sa atong kagawasan. Amen.
Unya mga igsoon, di ta maglangan, ato na yung unahon si John Porca. Salamat Brad. Mayong gabi, labi na diha ni Brad Aliwi, usa sa driver sa motor kagabi nya angayangan sa iyang motor mamalit nya liminister ni Pader Alin Arayan das kagnaan matalom liti ug ni Lene Samura. Mayong gabi diha man na ug sa imong mga igsuon sa tanan nagsunod diha sa Malapok Norte, Maasin City ug uban pa nga lugar labi na sa Kuraparuco diha sa Malapok Norte mayong gabi ug labi na ni Brad Junior Maldo atong presidente sa Pastoral Council ug sa PPC diha sa Malapok Norte nga maong parokya. So daghang salamat mayong gabi di man to matabang og paglitok nato ni especially nila Atty. Maningolo og ni Atty. Jad Julius Obos og sa mga kaparian din mayong gabi ug labi na gyud ang kusinira sa kagnaan kay nag-mention jud na ako nga ilitok ko mayong gabi diha inyo mga sister. Salamat sa inyong pagsunod nining DYRF. Ako pangutana Bradsok nga nasugatan nag-ingon man nga wala na kinahanglanan ning charity kundi buhat sa kaluoy lamang makaluwas pinaagi sa pagtuo lamang nga mabasa da sa Roma 3 bersikulo 28 matarong na pinaagi sa pagtuo ang tao. Unsa may katinawan ni Bradsok ning istorya? Ang katinawan niya na diya sa Efeso 3:10 nga nagingon ang pulong sa Dios nga gihimo ko ang tao alang gyud sa pagbuhat ug maayo. Gihimo ko ang tao alang gyud sa pagbuhat ug maayo. Mao na ang pung nga gisulti sa atong tinamud kayong apostol o santos nga mo si San Pablo nga mikutlo gyud gikan sa pung sa Dios. Unya ang Ginoo mo'y hingpit nga tinubdan ug gigikanan sa mga maayong buhat. Kay nasuwat sa balang kasulatan nga ang Dios way sinugdanan ug way katapusan. O gingon nga siya maong usa ka lihok nga nagapadayon nga way sinugdanan ug way katapusan, siya nagalihok og labi na sa pag-amuma og pagtabang og pagtultol sa tao sa dalan sa kaluwasan. Kaya sa Jeremias 10:23, wala diya sa tao husto nga dalan ngayang angay pagalaktan. Mao na nga ang tinubdan og causa de caridad, the cause of charity, mao gyud ang Dios nga naghatag kanatog kinabuhi og kinabuhi nato na ay kinabuhi nga lawas nun o kinabuhi nga kalagnon. Ikamatay nato nga atong lawas. Mubalik na gyud sa abog, pero nga atong espiritu mubalik ngadto sa Dios. Salamat ko ng atong kalag. Nga atong espiritu naka-limpyo so pa siya mutugyan sa iyang espiritu ngadto sa Dios aron siya maluwas. Busa ka nang ngalan nato kausa di karidad. Siya gyud ang Dios nga kanunay mahinatagon sa hangin aron ta makaginhawa sa kalanon nato matag adlaw. Mo nang diya sa balang kasulatan giingon yun nga ang mga tao muhatag og limos sa mga kabus nga nagkinahanglan. Na sa Proverbio 28:27 nga ihatag yun nato ang limos ngadto sa mga kabus kay diha niana ang atong gihatag pilo-piloon sa Ginoo nga baos tagsa-tagsa kanato. Og doon na gani mga buhat sa kaluoy nga gitugbang sa Ginoo dili sa lapi kundi dili ang iyang mga panalipod kanato. Labi na sa atong mga kabataan maglakaw nga ubanan kanunay sa mga anghel dili sila masugamak sa mga disgrasya mga daotang hitabo. Mao na nagsugod sa kamahinatagon sa Dios nga bugtian nato sa ato sang kamahinatagon ngadto sa mga kabus nga di ta magpaabot og baos nila kundi ang panalangin sa Ginoo. Muna atong tubag sa pangutana ni John Porca, niya atong tagdon dayon si Brad Rudy Racasa. Nagkasalamat Bradsok og may gabi sa tanan yun atong listeners ng atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud sa Carbon Market, Barangay Ermita nila ni Edwin Miro, Awini Miro, Roger Apaw, og ni Genesis Veronica and Maria Racasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan.
Karon Bradsok, aritas kasulatan sa Juan 6, tudling 65. Jesus said, "This is the very reason I told you that no people can come to me unless the Father make it possible for them to do so." Si Jesus midugang sa pag-ingon, "Mauman gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kon itugot kini sa Amahan." Juan 6:65. Wala gyoy makaari kanako gawas kon itugot kini sa Amahan. Sa Hebreanon 1:14, sa maayong balita Biblia nagkanayon, "What are the angels then? They are spirit who serve God and are sent by Him to help those who are to receive salvation." Busa, unsa man day ang mga anghel? Silang tanang anghel, pulos espiritu, nga nag-alagad sa Diyos. Unsa din ang anghel? Pulos espiritu. Sa Daniel 9:21, "While I was praying, Gabriel, whom I have seen in the earlier vision, came flying down to where I was. It was the time for the evening sacrifice to be offered." Daniel 9:21, sa Binisaya, "Si Gabriel nga akong nakita sa unang pananahon, tulin nga milupad, ug miduol kanako sa panahon sa kagabion nga halad." Klaro kayo, si San Gabriel, nga usa ka anghel, milupad, tulin nga milupad. Akong pangutana ni Bradsok, unsa man nga tabuha, espiritu man kaning mga anghel Bradsok, nya doon na may nilupad naman hinuon baliw ko patinaw ani Bradsok. Salamat kayo, Brad Rudy, si mong mayo nga pangutana kay mususi magyud ang matag tao nga naunsa na ni, no? Kay ang una ato ni bawaan sa kutlo ni Brad Rudy Racasa sa Palaang Kasulatan nga usa ni ini kining San Juan 6:65 nga makapamalandong ta nga wa day usa nga makahimo pagduol ni Kristo, magakos ni Kristo sa espirituhanon nga paghangop kun wala unaha samahan pagtuktok ug pagdanin ni ng tawhana aron mahiduol ni Kristo. Manang pasalamat eta kung kita dunay pag-ila pagtuo ni Kristo, salamat sa Dios Amahan kay siya naguyod kanato ngadto kang Hesus. Unya, ibasa sa ni Brad Rudy ang Henesis Hebrehanon 1:14 nga ang Dios naghimo, nagbuhat sa mga anghel nga mga espiritu isip iyang mga alagad. Mao na nga kanato kinahanglan kaita nga dunay mga anghel nga magbalantay. Kaya matud pa sa Exodus 23:20-21 ang tagsa-tagsa gidad-an o gihatagan sa Ginoo anghel nga magbalantay nga mugiya kanato nga manalipod kanato sa mga daotang panghitabo, mga batan-ong mga babaeng maglakaw kinahanglan anghel magbalantay kay wa siya kibaw nga luyo sa mga kahoy, mga ngiob na manglulugos. Pero kung naay anghel, mabugtaw na, mapalayo ang maong batanon. Walang kinanglan yun, gano'n na tayo anghel nga magbalantay. Kanya, may tungod sa anghel nga, mahimong magkalupad, tungod kay doon naman sila igahom. Kaya tumabasa sa Exodus 25:18-22, nga misugo ang Ginoo paghimog linilok, rebulto linilok, sa anghel nga gipahimog yun sa Dios ni Moises. Nya dunay pako, pasabot nga kanang pako that is to be used to fly, magamit na sa paglupad. Pero makahimo man ang anghel tungod sa gahom sa Dios nga naa kanila nga di sila molupad, motinguha na silang moadto sa usa ka dapit, tuwa na sila. Ha? Usa lang ka pamilok, tuwa na sila. Pero gipahibaw sad nga sila mga manulunda nga sa pagpahimo sa Dios sa mga anghel dunay mga pako o timailhan kini silang gahom sa ilang pagpanalipod kanato, pagsagang kanato sa tanang mga kadautan. O sa mao na nga angay sila sa atong pasalamat. Nga mangayo sa ta nga sa atong pagkatulog dunay mga anghel magbalantay nga magalibot kanato kay ang yawa panon sa mga yawa gustong mo hasol kanato sa mga dautan nga damgo di ta katuog, mga malaw ay kayo nga damgo di ta ka mahigwa usta busa kinahanglan yun nga dili nato piyungon atong mata, pasiunhan nato sa pagampo sa Dios, sa atong pagtuo, paglaom, paghigugma sa Dios o labi na sa paghangyo
nga ang Dios magpadag mga anghel nga magbalantay nga maglibot sa atong lawak o sa atong higdaanan nga naay naglibot nga mga anghel nga manalipod kanato sa tanang matang sa kadautan. Og salamat kayo Brad Rudy Rakasa nga nabungat ni nimong pangutanaha og arita ni atong guest sad karon nga mo si Jimol Borges usa sa mga orador sa Tangke Talisay City, Cebu. Daghan kayong salamat Brad Sok Fernandez ug daghan usab kayong salamat sa mga kaigsuonan nato nga nagpadayon sa pagpaminaw ning atong tulumanon katin-awan sa pagtuong Katoliko. Brad Sok, ang akong pangutana karon Brad Sok, kay kitang tanang mga tawo nagkinahanglan ta og kaluwasan. Daghan na kayong mga relihiyon nga mitungha aron maoy himuong gabay alang sa kaluwasan kanatong mga katawhan. Apan kining mga Katoliko mo insistir man jud nga ang ilang doktrina maoy makaluwas sa mga tao. Usbo na ko, kining mga Katoliko mo insistir nga kining doktrina maoy ang ilang doktrina maoy makaluwas sa mga tao. Ang akong pangutana karon Brad Sok, aduna ba'y Katoliko nga namatay unya nibalik siya musugilon nga siya naluwas ug tuak karon siya sa langit? Palihog kuno kog pagpatingaw niini Brad Sok. Salamat kayo Brad Jimol Borges sa mayo nga kay nimong pangutana og pagtuki kung doon na ba'y mga Katoliko nga namatay na pero gitugdaan sa Dios sa pagbalik o pagbalita kanato. Doon na ba? Doon na. O saan ini ang patron sa Talisay, si Santa Teresa de Avila. Nga usa ka madre nga puno sa pagtuo o puno sa may nitong gugmas kaluwasan, labi na sa mga kababayan nga nangasaag kaniadto sa mga dautan nga dalan. Munang nagsakripisyo siya pinagis pagampo o paghimog mga konbento nga puyanan sa mga mungha katong mga babae nga muhalad silang tibuk lawas o kalag sa pagampo o pakigbisog pagluwas sa mga katawhan nga maabot nila. Mahuna si Santa Teresa. Pero niabot ang panahon nga ang debosyon nga gihatag nga panig-ingnan mao ang pagsimba kanunay sa Santissimo Sacramento, Blessed Sacrament. Nga nay altar niya gi-expose ang Santissimo Sacramento niya ang mga madre magbanos-banos hangtod gikasasayo sa kagabhion hangtod sa kabuntagon. Pero nikalit man o kitabo nga gipahunong sa lain nga superior nga madre nga nagduma sa gitukod ni Santa Teresa de Avila sa Talisay. Nahunong ang ilang subsub nga simba sa Eucharistia. Ang maong madre nga namatay ng mo si Santa Teresa, nagpakita siyang mga kauban ug misulti. Mga sisters, usa ka buluhaton nga dili mahuman nato dinis kalibutan. Dunay dugtong kini dito sa langit. Kini mao ang pagsimba. Ug labi na sa atong pagsimba sa Santissimo Sacramento, Blessed Sacrament, nga ang tinapay nga human konsagrahi sa pare sa words of consecration mabalhin nga tos pagkalawas ni Kristo. Ug ang bino human sa konsagrasyon may mugdugo ni Kristo. Og nga niana sa itong pagkalawat, si Kristo mupuyo sulod kanato og kita sulod kaniya, doon natay kinabuhing walay katapusan. Og banhawon kita niya sa katapusang mga adlaw. Luwason kita niya. So may nangdanon kay sister nga atong gisugdan din sa kalibutan, masumpayan na dito sa langit. Sus nakurat ang mga madre, ang mga mungha. Wati sila kahadlok, wati sila kahinam, tungod sa babaeng nagpakita kanila. Nga mo si Santa Teresa de Avila, nga dugay nang namatay. Nya, hilabihan katahom, batanon nga itsura, og sila gibati sa tumang kataha. Og ilang gisawd pagayo, matagpulong ni Santa Teresa de Avila. Og sila naad nga superiora
kami mo balik sa debosyon gikan sa sayos kagabion hangtod sa kabuntagon, magbanos-banos mig usa ka ora o duha ka ora sa pagsimba sa Santissimo Sacramento. Kay nangasayop kami ni ana. Og si Santa Teresa de Avila mihimo sa kanunayng panaan nga samtang siya matud pa niya tuwa na sa langit, magapabilin siya nga magauban sa mga madre o mungha nga gitukod niya ni sa kalibutan. Kay ang ilang mga pagampo makailapon. Ang ilang mga pagampo alang sa kalinaw sa kalibutan. Ang ilang pagampo alang sa kalinaw nga gibugtaw karon sa makalilisang nga gubat o kini nakadasig sa mga mungha o gilang gipadayon tungod sa pagpakita ni Santa Teresa de Avila. Nga doon na siya namatay ng usa ka batan-on, ngalan o si Domingo Sabio, nga nibalik, human siya hangyo aspare nga ikamatay nimo, human na mo ilubong imong haya, balik. Nibalik si Saint Dominic nga naingon, katahom sa langit, Padre. Wa ko'y mga pulong nga makita aron paghulagway sa eksaktong katahom. Dili masaysay sa pulong kanindot o kalipay nga itong bation dito sa langit. Niya mibaw sa pangutanan, pare, nga mao si Padre Don Bosco, Juan Bosco nga nasanto sad. Unsa may nakapasud nimo dong sa langit nga wa gyud kamo agig purgatorio. Ningon ang batan-on, ang akong anghel magbalantay, Padre. Mo nagsulti nga ang pagkalawat nako kada adlaw sa lawas ni Kristo. Ug nga akong pangaji sa rosaryo kada adlaw. Mo'y galamhan nga gipanalangin sa Ginoo nga wa ko moagig purgatorio og naa ako sa langit. Ilabihan kanindot ang langit. Muna purting lipaya ni Padre Juan Bosco nga ang namatay na nga batan-on nga nakaadtog yung langit ni balik og pagbaybaw nga dunay doktrina sa Iglesia Katolika nga makapasiguro nato sa kaluwasan nga mao ang pagkalawat sa mahal nga lawas ni Kristo sa Eucharistia og ang pangaji kanunay Santos nga Rosario tungod kay pangayuon ni Maria ug hangyo ni Santa Maria siyang anak dili man balibaran. Ug sama sa gipaybaw ni Santa Teresa de Avila ang Eucharistia gyapon, ang kanunay nga pagsimba, kanunay pag-alagad sa pagampo ngadto sa Dios. Mao na nga kini mo ipipila lamang sa atong mga pagpaambit sa naminaw pinagis pangutana ni Jimol Borges nga doon na ba'y mga nalangit yan ibalik nga Katoliko nagtudlo sa doktrina sa Iglesia Katolika nga takos na tong sundon ang ilang mayang panikingnan. Nga, niya si Dennis Abarquez. Daghang salamat, Barsok, ug maayong gabi kanimo ug sa tanan nga nagsunod sa tuang programa, katinawan sa pagtuong Katoliko. Also, greetings nako sa Mandawi City, si Brad Alan Tanggapan, Attorney Mark Johnson Cesar, og ni Brad Edwin Paragoso, sa tungkop ni Ganilla, og ni Kapitan Jerome Gabrieles. Maayong gabi kaninyong tanan. O sa live streaming na nagsunod, maayong gabi kaninyong tanan. Barsok, akong pangutana about ending canonization sa pagkanunay sa mga santos. Kay dunay mga laing sikta, Barsok, mangutana nga tinuod ba nga kana inyong gi-canonize nga santos ana abagid na sa langit. Kaya ang uban, Barsok, maingon nga makanonize ang santos kung dunay kwarta ipaagi ngadto sa Santo Papa. Ang akong pangutana, Barsok, unsa man yun yung proseso nga ang usa ka tawo mahimong santos kay ang ubang mga laing relihiyon di man sila motuo, Barsok, nga dunay makanonize nga santos kay para nila, Barsok, wala man kunoy santos nga buhi karon nga namatay unya gi-canonize unya gideklara sa simbahan unya nahimo ng santos. Unsa may proseso, Barsok, sa pagkasantos sa usa ka tawo nga kining mga laing sikta di man sila motuan ng canonization? Usa ka butang nga atong ipamatuod mao ang mga pulong sa Dios. Kay mga pulong sa Dios, otoridad man, kagahuman man. Mao na nga kanang pagdeklarar sa Santo Papa ngadto sa tibuok kalibutan nga dunay gila o gidawat nga takos purong-purungan sa titulo sa pagkasanto o pagkasanta gitudlo sa balaang kasulatan nga sa 1 Pedro 1:16
nga matud pa sa maong apostol, mao ni tinguha sa Dios nga balaan nga kita mabalaan usab sama kaniya. Kita mabalaan usab sama kaniya. So mao ni ang atong ginganlan og pangandoy, destiny nga makadawata sa pagkabalaan. Yaon sa man ang tamdanan nga ang usa ka tawo ilhon nga balaan. Natural bisan di asbag-ong tugon o garesda ang tugon diya sa Salmos nga kadtong mga balaan nga bisan buhi pa gila nga balaan tungod sa ilang pagka matinumanon sa sugo sa Dios. San Mateo 17:27 kadtong batan-ong ulitaw nga unsay buhaton ako Ginoo nga makasud ko sa langit. Niingon si Jesus, tuman na mga sugo. Kaysa yung pagtuman sa sugo, maluwas ka. So, mao na nga mga santos, mao na ang modelo sa pagka matuuhon og Dios, sa pagka mapobsanon, sa pagka mahigugmaon sa sikataw, o ilabi na silang pagka matinumanon sa mga sugo sa Dios nga matud pa sa Salmos, nga bisan buhi pa, gila na sila nga mga balaan tungod sa ilang pagkamatarong. Maya din sa Hebrehanon 2, nagpahayag ang Ginoo nga katong iyang mga gitawag niya sa Hebrehanon 2, niya versikulo 4. Gingon nga gipamatud-an sa Dios uban kanila pinaagi sa mga timaan o mga milagro sa nagalalaing mga gahom ug sa mga hiyas sa Espiritu Santo sumala siyang kaugalingon nga kabubuton. So pamatud-an di ay nga kung palitan nun ay tao nga ituboy na sa pagkasantos, muna mao ang iyang pagka-venerable, iyang katalamdon o kabalaan samtang buhi pa ug bisag patay na nagpadayon gyapon nga mahimo siyang intercessor tig pangayo ang iyang kalag ngadto sa Amahan sa Dios. Unya mao na nga sa iyang pagka venerable sundan sa pagkahimo niya nga biyato. Pagka-biyato na blessed, doon na mga milagro nga pangayoon. Mga dagko nga milagro. Sama sa mga kanser nga maayo, way tambal pinagi lamang sa pagampo. Mao na nga mabiyato, blessed. Niya paghumaniya na, mao na ng canonization. Nga dagko o katapusang mga milagro, nga gipaila, o matod pa dis kasulatan, nga mao ni nga pamatud-an sa Dios nga kining mga gipili nga ituboy sa pagkabalaan pinaagi mga milagro. O sa doon ay mga milagrong hitabo sama ni atong buutan nga living saint kaniya dos buhi pa hangtod karon maka sangpit gyapon ta niya mo si Padre Chupilo Kamumot nga ang sunod nini mao na ang pagka-biyato, blessed. Paghuman niya na ang iyan ng canonization. So kung doon ay mga gasto nga may tabo niya na, dili na bayad nga do sa Santo Papa nga ilhoning santo kay na yung mga dato nagpaluyo ni ini kay parintin ni nila, dili na mao. Mga galastuhan sa pagpa-distribute sa mga pamphlets nga naghatag og informasyon sa kaagi niya. Niya kung doon ay mga tao nga gingon nga grabe ang sakit na ayo pinagi sa pagampo sa mong ituon nga santo, dili siya na mahimo og dili gastuhan sa mga doktor sa medisina kung tinuod ba dili pa nini tumutumo. So mo na nga may sigutan na ang salapi pero dili na bayad aron subornuhan sa Santo Papa nga kanang tawhana o babayhana santo na bisag dili tinuod. Mo nang bakak na usa na kabutang-butang. Mo na atong tubag sa pangutana ni Dennis Abarquez. Arita pagbalik ni John Porca. Dang salamat Patsok og mayong gabi sa Marigondon. Labi ni Brad Romeo Danyo og ni Brad Cornelio Amet, ni Nita Mudya, ni Esther Sumabong nya kita taog mapuhon sa atong Ligural Bible Study kay na absent man tani atong Miyerkules kay na amatay mission
Ug unya diya pud sa kaningag matalom lite. Mahayong gabi kaninyong tanan diya nga magsunod. So sinsya na gid mo nga ko makaanha diya makakita tungod sa mga kakulian sab nga giatubang nako sa mga buhatonon niya na. Sige lang moabot kami diya ni Brad Sok. Pinagi sa inyo ang panabang nga makaanha ming Brad Sok. Makaanha gid may basta maning kamot sad mo nga makaanha mi diya mga igsoon. So pasensya lang gid. So ang pangutana din ni Brad Sok, nag-ingon man nga si Kristo gikapoy sumala sa San Juan 4:6 nya naa ba di ay Dios kapuyon? Be hatagi ko ni katinawan Brad Sok kay ang Dios kapuyon di ay. Mao nay pangutana. Ang atong mabasa din sa Isaias 40 versikulo 28 nag-ingon nga ang Dios dili ginakapuyan. Ang Dios dili gutumon, dili uhawon, labi ng dili kapuyan. Og siya kanunay buhi, og siya kanunay nga makagagahom. Siya kanunay nga lihok nga way sinugdan ug way katapusan. The act which has no beginning and no end. Mao na ang Dios. Mao na nga pag-ingon nga si Kristo nga atong Ginoo ni pahulay tungod kay pahuway siya. Ang buot sabot na sa iya ng tawhanon nga kahimtang og kinaiya. Kay matud pa ni Monsignor Cayetano Hilbulingo, ang Dios wala may makita nga lawas. Ang Dios espiritu man. Ug ang Dios gusto mang mutubos ug muluwas kanato. Busa ni sulob siya lawas. Og kanang maong lawas yang gigamit pagtubos kanato pinagi siyang dugo. Og ang maong Dios namatay ngiyang pagkatao. Siyang tawhanon nga kinaiya. In his human nature, he died, but not his being God. Because God is spirit, and God is immortal, and God is alive forevermore. Muna na sa pinadayag nga ningon si Jesucristo, ako na ang namatay, pero ako ang muhi sa gihapon ug walay kamatayon. Muna nga makalilibog no, kay ako ang namatay. I was the one who died, but I am alive evermore. Ako ang namatay, pero ako ang buhi sa gihapon sa walay katapusan. So nagpasabot na nga naay duha ka kinaiya ni Jesucristo. Ang iyang pagkatao mo nagnamatay, pero ang iyang pagka-Diyos buhi sa kanunay. Niyasa na ito mabasa na sa pinadayag. Libro sa pinadayag. The last book of the Bible, nganlan na ito og Revelation. Nga niya sa pinadayag Kapitulo 1, niya versikulo 18, umaya tingali nga ito sa ning hilngon pagayo, ang 1, versikulo 18 pinadayag. Og ako ang buhi, og ako kadtong namatay. Og ganiya karon, ako buhi ngadto sa katuigan walay katapusan. Muna ang ingno nato pagka lisod. I was dead, but I am alive evermore. Ako ang namatay, pero ako ang buhi sa kanunay ngadto sa katuigan walay katapusan. Asa mabasa pinadayag 1 bersikulo 18. Busa ako ang namatay, siya ang pagkatao. Ug kanang buhi nga wa gid mamatay, mo nang iyang pagka-Dios. Nasa pinadayag kapitulo 1 bersikulo 18. So mo na nga itong ikapambit sa mayang pangutana ni John Porca og niya si Brad Rudy Racasa. Daghang salamat pag-usab Brad Sok og mayong gabi usbon ko diya sa sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Tayok Limbaga, Saning Laraga og ni Luis Antomo Abing. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Brad Sok, aritas kasulatan sa Lucas 24:41 ngadto 43. Jesus asked them, "Do you have anything here to eat?" Then they gave him a piece of cooked fish, which he take and ate in their presence. Busa gipangutana sila ni Jesus, "Do na ba kamoy makaon dinhi?"
o giatagan nila si Jesus og usa ka buok nga sinugbang isda o gidawat kini ni Jesus o gikaon sa ilang atubangan. Lucas 24 tudling 41 ngadto 43. Sa Sirach 31:22 sa maayong balita Biblia na kanayon, be moderate in everything you do and you will never get sick. Sa tanan nga mabutang, paghimo sa kasarangan sa imong buhaton ug dili gayud ikaw masakit. Sirach 31 tudling 22, paghimo sa kasarangan sa imong buhaton ug dili gayud ikaw masakit. Sa Mateo 10:38, those who do not take up their cross and follow in my steps are not fit to be my disciples. Ang dili mo pasan sa iyang cross ug dili mo sunod kanako, dili takos mahimong tinun-an nako, mingon si Jesucristo. Akong pangutana ani Bradsok mao ni, unsa may buot ipasabot ani Bradsok nga papasanon mata sa cross, unsa man ning cross? Palihog ko patin-aw ni Bradsok. Salamat kayo, Brad Rudy Karakasa, ug usa sa mga gikutlo nimo mga nindot kay mga pinulungan. Sa Lucas 24, 41-43, Brad Rudy, nga nagigutom mga tong Ginoo, doon na bumuy makaon din o gitagan siya makaon. Kadtong nabanhaw na ni siya, ang buti pa sabot nga si Kristo, naghupot gyapon sa kahimtang, siyang tawhanon nga kinaiya nga nabanhaw dili na gyud mamatay, di na magantos, pero siya nagpabilin nga siya buhi o kanunay buhi nga wa mo agi kamatayon mo nang iyang pagka-Diyos. Pero gipaybaw lang niya kay ang uban kon nga mga apostoles ikakita nila nga Jesus managan man tungod sa daw kahadlok o daw kataha multo. Tabin lang multo ba mo na nga si Kristo pagkita nga nikaon siya ron moingon sila nga di din multo kay mukaon man. Ya ang nindot san nga imong gikutlo kining Sirach 31:22 nga kung ang usa ka tawo magpuyo lang sa pagbansay sa kasarangan, ambot niya pasabot na ng kasarangan, moderate nga mukaon ta, dili ba magpalabi ba nga mubusdik nga tungtihan sa ilabihang kaon niya, labi nagtambok niya ma-high blood ta, sunod pila ka adlaw wala na, sunod na ta sa atong moskitirong tabla. Nga naman kay wa ta magbansay sa pagpanton nga mukaon ta og kasarangan, dili magsubra. Nya sa Mateo 10:38 ang imong gibasa nga importante kayo, kadtong dili mo pasaan siyang cross, di gyud makasuod sa langit. Muna unsa man ning cross nga atong pasanon, magpabuhat batas panday ug naay pinabuhos, naay pinababag, nya kahoy pag yun nga kasya, dili na mao. Ang but pasabot na nga pasanon nato ang atong cross nga mao nang atong mga kagulanan, mga suliran, mga problema, magyantos nato, mga kabalaka, mga kahadlok, o naa sa Biblia. Sa San Mateo 11:18, duol kamo kanako kamong gikapuyan o gibugatan. Pasana na ninyo nga akong yugo kay kini masayon og magaan, o ako ihatag kaninyo. Ang igo nga panalangin, galamhan og kusog, nga ako sa akong pag-abag kaninyo, maluwas mo sa mga dagkong kagulanan, katalagman, kasubo, nga nihambin sa inyong kinabuhi, ako nang kuhaon o gipuli nako ang akong presensya diha kaninyo aron dili mo bation og kalisang. Mateo 11:18. Muna atong tubag sa may pangutana ni Brad Rudy Rakasa, niya balik ta ni Jimol Borses. Bradsok, ang akong pangutana, Bradsok, matod pa ni Kristo, duol mo nako, ikumpisal ang inyong mga sala, kamo maluwas. Apan ang mga tao, Bradsok, wa mo duol ni Kristo, asa sa duol, asa sa kumpisal, ngadto sa mga pari. Ang pagkumpisal ngadto sa pari, usa sa mga doktrina sa mga Katoliko. Klaro man kayo, Bradsok, ningon man si Kristo nga, duol mo diri nako, kumpisal ang inyong sala, aron kamo akong mapasaylo. Wa man siya mingon nga, adto mo ni Pader
Paliw ko na pagpatinaw ni Brother Sok. Kung tinuod ba, miingon si Kristo, adto mo sa mga pare. Mayo kayo mong pangutana Jimol Borses kay may nungdano na kay daghang mga igsoon nato nga nakatagbo diya na sa 1 Juan Kapitulo 1:9 sa unang sinulat ni San Juan sa Epistle sa dili Ebanghelyo Kapitulo 1 versikulo 9 nga nagingon ang kasulatan nga isugid ninyo inyong mga sala ngadto ni Jesucristo og ang Ginoong Jesucristo magapasaylo sa inyong kasalanan og magalimpyo sa inyong kahugawan o magabalaan sa inyong kinabuhi pinagi sa inyong pagsugid sa inyong mga sala ngadto ni Kristo. Wa man mingos Kristo sugid mo ngadto pare nganong nitabo naman nga niyabag naman ang mga tao. Wa man motuman sa gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. So mo ning pangutana nga padala o litok yun gikan ni Jimol Borses aron pagpangita og unsa maka ang gusto niini kanabang moagi tag pare o ditso nata ni Kristo Jesus kay siya man ang nagsulti nga sugid ang inyong mga sala ni Jesucristo o ang inyong mga sala pasiluon niya o labaw pa niya na kamo mahinlo gyud sa tanan yung kaugawan. So, nindot ka ng tekstuha, pero wala ka na magpasabot nga ang atong Ginoo maugyod ang atong sugiran kay nasa Salmos 59:2. Salmos, yes, says, nagyon ang Diyos nga, nganong manugid mo kanako sa inyong sala, nga naibawon naman ko sa inyong mga sala. Unya, din sa Josue, Kapitulo 7, ngadto sa versikulo 8, ngadto sa 9, ningon man siya kan o sa katao ka yanos o sa kalungsod og nahimo siyang kawatan og tungod diya na gisumbong ang maong tao ngadto sa otoridad nga mao di si Josue ang labaw nga pare. Si Josue ang labaw nga pare. Unya si Josue isi pare mingon ka nga akan nagasa ka og ikaw nagpaybalo nini ngadto sa Dios pero nganhi isugid kanako ang imong mga sala. So si akan giagda ni Josue nga pare nga adto mo kumpisal kaniya ang maong makasasala. Si akan adto mo kumpisal kang Josue nga labaw nga pare. So doon na tayo mabasa nga ang pare gyud ni agda nga confess your sins to me. O kana mo ipagpaila nga aduna gidi ay mga pinilan ang Ginoo dinhi sa kalibutan. Ya sa 2 Samuel 12 versikulo 11, 13, 14 si David nga hilabihan ng kaluya di naganahan mukaon di nakatuog niya magalindasay og duol na gyud ang iyang kamatayon. Ngano tungod sa dakong tulisok sa konsensya kung tanlag niya kadaghan siya mga kadaghan sa mga babae nga gihimo niyang puyo-puyo nguban gihimo niyang asawa o labi na ni Bathsheba ang kinagwapahan nga babae sa Israel iyang gisakiyo niya minyo man ito niya ang bana pa suod kay ni David kinsa man to mao si Uriah ang general nga motoy mo sa gubang sa mga gubat sa way kukahadlok ug daghan to siya makadaog nangasamad-samad maayo na lang naigubat siya gyud ang manalipod ni David pero gibudhian siya ni David kay iyang asawa nga Usara nga si Bathsheba nga gwapa kayo iyang gisakiyo unya iya pag yung gisugo mga sundao ibutang na sa kanang front line pasagdi na biyae ug diyang gibiyaan si Uriah nagsagubang sa makalilisang nga mga sundao sa kaaway ug mipatay kaniya way kauban. So dakog sa David mo nang di naganahan mo kaon, di ganahan mo inom, himatyon ni gyud. Ya matagtan-on niya siyang ayang baso niya makita ang naong ni Uriah. Mo na nga siya himatyon na. Ug si Nathan ang usa ka pinialan sa Ginoo nga dunay gahom
nga gihatag Ginoo isip siya propeta miadto kang David. Ug si David nabuhi ang iyang espiritu sa kalipay kang tao sa Dios, pinilan sa Dios, miduaw kaniya. Og si David mikumpisal siyang sala. Og si Nathan mihatag sa mga pulong sa kahayag, pulong nga magabatbat sa pagtunas sa dakong kahuyangan o kangilaran ni David. Ang langit dili na mo laban kanimo. Ang Dios dili na makig-uban kanimo. Itunod kas makalilisa nga kamatayon ug ngadto sa impierno kayong way katapusan. Naing mata si David ug ginulsulan niya pag-ayong niya mga sa tungod sa lamdag ni Nathan. Og si David nga hapit na mamatay, dihang miingon si Nathan, David, tungod sa imong kinasingkasing nga paghinulsol, ako mo deklarar na pasaylo ng imong sala. Wala na kay sala. Purting lipayan ni David, nabuhi pagbalik, nalagsik, may nang iyang mata, may na siya mukaon. Ilibay niyang lipaya. Pog ningon si Nathan, ang himong tanang mga sala na pasaylo na. O niya, doon ay pinitinsya na imo tungod sa imong kahakug sa kalipay nga lawas nun. Ang imong anak nga lalaki, mamatay. O ayaw wilihi tungod kay kana paghatag kanimo og panumdum sa imong kangilad o sa dawata na. So, si Nathan, tulo ka responsibilidad niyang gihimo nga maong pagluwas ni David siyang kangilad pinagisagahom sa pulong sa Dios. Uno, ang admonition, paglamdag. Kaduha, ang iyang pagdeklarar nga napasaylo ng iyang sala ni David. Ikatuo, ang paghatag penitensya. Muna yung may tabo nato kung mukumpisal tas pare. Nga ang pare may gahom sa paglamdag nato. Malakias 2:7, giyatagan ko ang mga pare kaalam ug kamo magapangutana kaniya sa kasuguan nga kung gihatag kaniya. So, klaro, ang gisulti sa sagrada spiritual words of God. O dayon si David nahibalik siyang gingarian. O iyang gipapas ang mangilad niyang kagahapon. O dili na siya buot muhandom pa unsa kahugaw kangilad o kabangis siyang pagpatay ni Oria pinagi sa iyang paghatag ngadto sa front line. Ingon niya na, nibalik si David, naulian, wala na siya maghandom siyang kagahapon. Itagan siya o grasya sa pasaylo nga gikan sa Dios pinagi ni Nathan. So mo na siya ang the duty why Jesus said nga dunay pagpasaylo nga igahatag sa katawhan o giapod-apod na sa katawhan ang pagpasaylo. Sa unsang paagi, mga pare. Kitawag ni Jesus ang mga apostoles, 15 mga pare. 1 Pedro 2:9 nga mga pare mao ang pinilan sa Dios. Ug mihuyop si Jesus kanila sa mga apostoles nga mao mga pare dawatang Espiritu Santo. Og bisag kinsang sala nga inyong gipasaylo na pasaylo na. Bisag kinsang sala nga wa niyo pasaylo wa san mo pasaylo. Na sa San Juan Kapitulo 20, versikulo 22. Sa ito pa, ang mga pare. Gikan ni Jesus nga maong labang mo pare, atong kakumpisalan, dili na tamuditso ni Kristo. Kay naa di ay, ang tu kagikinahanglan sa pare isip ministro sa Dios. Ang paglamdag sa pulong sa Dios, ang pagpasaylo sa sala, o ang paghatag penitensya. Muna, ang pare gikinahanglan. Nabas Biblia, naa sa Santiago 5:14-15, doon na pa'y nagmasakiton diya kaninyo. Tawag pare sa iglesia. O siya mo anha, aron pagampo para sa masakiton. O pangumpisal, pagkumpisalay ka mo, sa ito pagkumpisalon ang masakiton. O niya, humas pagkumpisal, pagdawat sa lawas ni Kristo, niya pagdihog sa masakiton. O ang maong masakiton, mapasaylo, o pinaagi niya na maluwas ang iyang kalag. So naagyod
nga patawgon gyud pare. Dili lang kay may kanang masakito na ta. Kulit matag karon og unya simakog madalinas ta sa salang mortal adto din tas kumpisalan aron pagdawat sa pasaylo sa sala gikan sa Dios. Mao na tubag sa may pangutana ni Jimol Borges o garita ni John Porca. Salamat Brad Sok kay insinyas man natong engineer na pangutana. So naay ko sugat ang pangutana Brad Sok nga usa man ni kaalagad pus Gino dili na to sigutanangan. Nag-ingon man din nga wala na kinahanglan na ang pagpanalipo dinha o pagtuo kay ang tanan kabubuto nas Dios nga paghigugmaay kamo suma sa 1 Juan 4:16 ug 18 nya kining pisipito Brad Sok tulo ka 2 nag-ingon man nga kinahanglan manalipod ta sa atong pagtuo nya suportahan unsa may ito'y katinawan ni Brad Sok nga parihas na dahil ng tanang reliyon walay nang labot ang Kristong tinukod nga Dios man to tagay kuno katinawan ni pangutana Brad Sok. Ang atong Ginoo nag-anay o nag-umol gyud og usa ka hugpong nga manalipod sa pagtuo. Ato nang mabasa sa Balang Kasulatan. Sa Pilipos 1:12 mingon si San Pablo, ako gipili sa Dios. I am chosen by God to defend the gospel of Christ. So naging ay manalipod sa Ebanghelyo ni Kristo. Usan na San Pablo, I am chosen by God to defend the gospel of Christ. Gipili ako sa Dios aron pagpanalipod sa maayong balita ni Kristo. Nya sa Judas Tadeo 1:3 mingon sa Judas Tadeo, hupti gyud sa dakong kaligon og pakigbisugi gyud pagpanalipod sa balaang pulong nga pipiyal sa Dios kaninyo. So naagyod pakigbisugi pagpanalipod. Nya sa buhat 18:24 si Apolos sa kabatanon nga hilabihan kabatid sa kasulatan o giingon nga siya nakigharong sa pagtubag sa mga pangutana o sa pagpatinaw sa mga kalisod sabton o pagharong niya sa pakiglantugi o dunay nakabig niya daghan nga mga Hudiyo tungod siyang gihimo. Apolos. Nasa mabasa, nasa buhat 18:24. So naagyod gipadayag nga naagyod manalipod ug may ning basahon nato. Kay uban gayud si gahom gidaog ni Apolos sa lantugi ang mga Hudiyo ug kana nabutya gayud sa pagpahayag pinasukad sa kasulatan nga si Jesus maong Kristo o kinsa si Apolos batan-on nga tigpanalipod ug matud pa tagod sa gahom nga gihatag si Dios kaniya gidaog niya sa lantugi ang mga Hudiyo ug daghan nakabig pinagi niya. Nasa buhat 18 bersikulo 24. So doon gigahin sa Ginoong katawhan nga panalipod sa pagtuo. Unya, pasalamat sa atong mga kaiksunan. Pasalamat ni atong engineer, si Julius Kaputulan. Kano na muabag ka nato. O si Dong Lupi. Lupi. Unya, sa atong pasalamat sa mga social concern sa Talisay, ang atong mayor, Mayor Samsam Gulyas sa Kabatanon, iyang kasawa, Congresswoman Ria Gulyas, nga mo'y in charge sa unom ka LGUs ug daghan kayo ang mga proyekto nga gihimo usa na ng dialysis building, dialysis clinic luyo sa City Hall. Ibaw ka mahal kayo ng pagdialysis. Mga private hospital, grabe. So, ang mga taga-Talisay nga nag-antos og sakit nga nagkinahanglan ng dialysis, cleansing, antos Talisay, way bayan. Ang hospital sa Talisay, kung madunggo ta, niya natin sakit, mahal na ba kayong doktor, mahal kayong tambal. Way bayad ang doktor, wa siya bayad ang tambal. Yung atong mga batanon nga nag-eskwela karon, daghan kayo. Pero sa Talisay City College, way bayad, way tuition fee ang pag-eskwela. Mga 4 ka tuig nga kurso ang mga batanon maka-graduar, nga makahilak tuman nga kalipay mga ginikanan, kay pliti region ug baon ay lang gigasto. Kaya may bayad ang eskwelahan. O ang mga
proyekto usab sa unom ka LGUs, gikas Mignalilia, Astalisay, Mignalilia, San Fernando, Naga, Karkar ug Sibunga unom apod siya ni Congresswoman Ria Golias sa mga proyekto ngayang nakuha dito sa kauluhan o gidasan ngadto sa unom ka LGUs. Pasabot siyang kakugi, siyang ka matinabangon sa magkinahanglan. Nining tanan nga pagkadasig sa mayor giabagan sa siya vice mayor ang usa ka ligdong buutan nga may natagon sad mao si Honorable Vice Mayor Richard Choi Asnar nga kanunay na siya team nga mag-adto ang mga personnel niya sa mga kabaryuhan aron pagtan-aw og pagpanalipod sa dengue niya mga contagious disease nga mo kuyaw kun mo katag na siya mga panalipod dito. O kaya siyang ipahatod ang mga fire extinguisher para doon ay mga bagong tubo lang sunog, dali lang mapaong. O nasa ng table for birthing, kanang pagpanganak sa mga babae. O gipadasa niya mga tulda para sa mga barangays, kunya laptop para sa mga iskis, niya iya gipadayon ang pagtagad, pagtamod sa mga nagkinahanglan uban sa mayor, uban sa mga councilors, mauni nga mabulahanon kayo ang kalipay sa mga talisaynon. Pasalamat sa Dios tungod kay ang mayor madasigon, ang congresswoman kay ang vice mayor madasigon pagalagad sa makapos. Uban ako si Jimol Borges, si Dennis Abarquez, si John Purka o si Rudy Recasa. Salamat kayo sa atong manager, si Father Filmar Castrudis Fel, nga ibaw ta nga doon na siya nindot kayong programa ang Bidlisyo sa Mayang Balita sa pulong sa Diyos. Ikaminaw ni mo ni ana siyang programa mura kag iugbok sa gana sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos nga gusto gyud kang makatiwas sa iyang pagkigpulong, iyang pagpambit kay bunga sa lawom sa nga pagtuon og kugi nga makatakos nato sa paghangop sa pulong sa Dios alang sa kaluwasan. Atong manager Father Fermal Castrudis Phil. Salamat. Ang Dios magapanalangin kanato. Nabati ang tulumano, katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hantod sa sunod higayon. Salamat. Radio Puwersa! Petron, subok na! Ako di ay si Inday Cabanda, taga Laniti, Balsyawan, Santa Maria, Davao, Occidental. Magpasalamat po